Mga adlaw sa semana. Domingo, Domingo. Lunes, Lunes. Martes, Martes. Miyerkules, Miyerkules. Huwebes, Huwebes. Biyernes, Biyernes. Sabado, Sabado. Akong balikon, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Mga pangutana. Unsa nga adlaw ang sunod sa Domingo? Husto, Lunes. Unsa nga adlaw ang sunod sa Lunes? Husto, Martes. Unsa nga adlaw ang sunod sa Martes? Husto, Miyerkules. Unsa nga adlaw ang sunod sa Miyerkules? Husto, Huwebes. Unsa nga adlaw ang sunod sa Huwebes? Husto, Biyernes. Unsa nga adlaw ang sunod sa Biyernes? Husto, Sabado. Unsa nga adlaw ang sunod sa Sabado? Husto, Domingo. Mao kadto ang mga adlaw sa semana. Mga bata, sa sunod na usab, amping!